Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mungkin sa kababay nga taga Salvador, Misamis Oriental, Cagayan de Oro City. Agat matatampo, nagdasingan nga Media Claire. Salamat. Humanagid in taon ng akong klase. Makauli na gid taon ko. Ma'am Maria Claire. Uy, Carlo. Ikaw man guday na. Upauli lang ka, ma'am? Yes, sir, Car. Mupauli na ko. Dungan na lang ta, ma'am. Pwede ra. Tana? Kumusta man ang imong pagka-head teacher? Kapoy mauy. Pero agwanta lang. Unya sa man, wa kay plano nga mobalhin sa public school? Unya na ma. Giganahan man sa gusto kong gitrabahoan good kay mga buutan naman sa nga kumakauban. Kana. Mo na importante nga ikasinabot nimo ang imong mga kauban sa trabaho. Maugid ma. Ay, sige na, kaon na. Kay nakaluto naman ko og sudan. Ma'am Claire, dugay-dugay naman yun ta nga nagkauban mo. Wala ko makakita nga ihatod kas mong uyab ay. Kisa may muhatod na ako, Sir Car. Nga wa man ko'y uyab. Sobo ko din picture, ma'am, oy. Huwa bitaw. Uy, kagwapa ni mo, anya wa kay uyab. Ay, nagsaon man rin akong kagwapa kung wagi nang uyab na ako. Uy, basi matiguang daga ka na, ma'am, ha? Watay mahimo kung mao na ihatag sa Ginoo. Uy, today, ma'am. Kuan ba kanang natay bagong teacher nga kauban din ni? Yes, sir. Ugma to mo report din hi. Mark ang yang name. So, nahibawan na ka sa atong patakaran din ha, Sir Mark? Ayaw gid pa late-late. Yes, ma'am. Kuyog na ko. Ako kay palaila sa uban natong teachers. Unsay tanaw ni mo ni Mark, Sir Car? Well, okay naman, ma'am. Buta naman siya. Dali na po niyang ikasinabot ang ubang teacher. Maayo hinoon. Kagutom na bayawi. Magpalit lang kog sudan sa kantina. Ug ari lang kumukaon sa room. Sorry, Ma'am Claire. Mark! Sorry kayo, mama. Nabanggaan hinunti ka. Asa man ka paingon? Ngano nagdali man ka? Gigutom na ko, mama eh. Mada ko sa kantin kay magbalik ko sudan. Kay wa ko kaluto ganinang buntag. Kaya basi mag-late ko ba? Sorry kayo, mama. Sa sunod, ayaw pagdanghag ha. Mayo gani kay ako lain mo nabanggaan. Kung lain pa tong teacher, basig makakita na kag-away. Sorry kayo, ma'am. Ma'am Claire? Uy, Mark. May tuyo ka? Naa, ma'am. Unsa man na? Pwede magdungan tagkaon? Ha? Ngano man? Walang. Nakasamo ko ni mo gahapon. Ako ka nabanggaan. Maong dungan unta tagpaniud to. Unya, ako libayat. Sure ka? Yes, ma'am. Sige.
Hoy, kaon na ko no. Naunsa man ka nga nagsige mo kag tutok na ako. Nga naman, di pwedeng mututok ni mo, ma'am. Ngano lagi nagsige mo kag tutok na ako. Naay hugaw ang akong naong? Oh, wa man. Gigwapahan ko ni mo. Mark. Gigwapahan lang ko ni mo. Naunsa man ko eh. Dili man mawa sa kung huna-huna ang gingon ni Mark. Nagigwapahan siya na ako. Ma'am Claire, mula lang ko mo ha. Kaya inapa ko yung laing lakaw ron. Sige, Sir Carlo. Mupauli na sa kurong taod-taod. Di pa ko'y buhaton ka diyot. Why do birds suddenly appear every time you are near? Ikaw tagtingog ni mo, mamoy. Ah, Samot mo sa dagka-in love. uy, Mark, niya pa malagi ka. Nga nung makamuuli. Nagpaabot ko ni mo, Ma'am Claire. Ha? Nga naman? Inihara ko ang gawat-uwat nga malakaw ang ubang mga teachers aron makahigayon ko doon ni mo. Unsa di ay tuyo ni mo na ako, Mark. I love you, Ma'am Claire. Mark. Palag mo sa kuha na ako. Ang importante nga, may bawa ka nga love ka. Mark. Pwede ba, ma'am? Hatagi ko higayon nga, higumahon ka. Makalitan man sa tanim mo eh, Mark. Pwede hatagan sa kunin mo gigayon sa paggunahon na ini. Agoy! Nanguyab di ay? Oh, Sir Carlo. Kailan no? Dugay naman to siyang nagsige og sulti nako. Nga ganahan ko na siya nimo. Ug wala rin makagwantas na iyang gibati ng uyab gidi ay. Maulagi, Sir, uy. Kailan no? Aw kun mauna. Ay sukta na lang naman, maro makauyab ka. Aw, maayo di ay kay may nanguyab na libo. O, taon ma. Naanagin tayo na saag. Pero, maulagi mauwi. Nagduha-duha pa man ko kung ako bising sugtun. Aw, kung sa imong paminaw may pagbati sab ka diya, ay ayaw na lang paantusa ang tao. Ay, salamat. Kay nakita lagi ti ka, Ma'am Claire. Nga naman day, sir. Ay, kaniyara ko nangita ni mo, no? Kay maisulti ko ni mo. Unsa man na, sir? Ay, ako mo nakita si Mark gahapon na may kuyog na babae. Ug sweet kayo sila. Ug sa kung tanaw ba nun, sus iya kito kasawa ay. Unsa? Sa ilaw ako, Ma'am Claire. Tugan sa tinuod. Minyo ka unsa? May kaipon ko, ma'am. Og may dumi ka na. O ganong nanguyab pa man ka na ako nga may kaipon ka naman di ay? O may duha pagin mo ka, anak? Dugay na minubuwag sa kaipon. Og, nakalitan na lang ko nga dito na siya sa akong gipuyan. Og danang duha na mo ka anak. Wa na lang unta ka maguyab na ako, Mark. Wa na lang unta ko di mo pahigugmaa. Oh. Kung sa'y buhat mong ipasabot. Nahigugma na ko ni mo, Mark. O nagplano na unta ko nga sugton ka. Pero imo lagi usikan ang akong gugma ni mo. Bakakon kang pagkatao. Salbahis ka. Sorry. Wa kay pasaylo nga madawat gikan ako, Mark. Gikasilagan, tika. Ma'am Claire.
lang ang buhay. Ayokong ganito, mahal dinggin mo, nahihirapan ang puso. Kausara ko ni Bati o gugma. Pero sa sayo pagyud nga tao. Kanimo, Mark, kung namati ka man karon, manghinaot ko nga magbinuutan na ka sa imong pagkatao og mo focus na ka sa imong pamilya. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.